Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisda karong Biyernes. Mga pasahero ug truck stranded sa Southern Cebu. Mga bangka sa mananagat sa Caubian Island naguba. Samtang kapin sa 1,000 ka mga residente sa Bindoy Negros Oriental gipabakwit. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisda. Maayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Subay sa bagyong Basyang atong susihon ang dagan sa panahon sa Southern Cebu ug atong makauban si kapusong Nico Sereno nga nanukad sa lungsod sa Bulhoon. Samtang sayran usab nato ang epekto sa bagyo ilabi na sa latest monitoring sa Provincial DRRMO pinaagi sa live report ni Luan May Rondina. Nasinati ang kabangis ni Bagyong Basyang sa Southern Cebu karong hapon. Ang dugang detalye sa live report ni Luan May Rondina. May? Ses alas 11 kaganihang buntag sa Hagna, Bohol ang ikaduhang landfall sa Bagyong Basyang. Matod sa Pag-asa, muhimo pa kini og ikatulong landfall sa Southern Cebu karong hapon. Humani landfall ang Bagyong Basyang pasado alas 11 kagabi sa Bayaba, Surigao del Sur. Gitadlas niini ang Northeastern Mindanao ug kaganihang buntag gisubay niini ang kadagatan sa Bohol. Critical ang pag-agi ni Bagyong Basyang. So approaching posible pang maglandfall sa Bohol, Mokro sa Southern Cebu, and then there is sa may southern portion of Negros province. Hinuon gikan sa tropical storm category, medyo nihinay kini ug nahimo na lang usa ka tropical depression. Hinungdan nga kaganihang alas 11 sa buntag, gipaubos na lang usab ngadto sa wind signal number 1 ang tibok lalawigan sa Sugbo nga gikan unta sa signal number 2. Signal number 1 na lang usab ang tibok Bohol, Negros Island ug Siquijor. Apan sa gihapon, pabili ng awhag sa Pag-asa ngadto sa publiko nga dili mo kumpiyansa nunod sa padayong pag-uwan nga masinati sa Sugbo ning tibok adlawng Biyernes nga delikadong mosangpot ngadto sa mga pagbaha ug pagdahili sa yuta. Also, the weather advisory nato in terms of heavy rainfall, orange pa ang Cebu or Central Visayas, which is up to 100 or 200 millimeters pa in the span of 24 hours. But sa atong heavy rainfall karon is naka-issue ta red heavy rainfall warning as of 11 a.m. up to 2 p.m. So, posible by 2 p.m., orange heavy rainfall warning. Hinuon matod sa Pag-asa, ugmang adlaw Sabado, masinati na ang mas arang-arang nga dagan sa panahon dinhi sa lalawigan sa Sugbo, Bohol, Siquijor ug Negros Oriental. Posible usab nga ugmang adlaw ma-lift na ang mga wind signals. Ses, nagpadayon karon ang monitoring sa PDRRMO sa mga dapit dinhi sa lalawigan sa Sugbo nga posibleng nahiagom og kadaot nunod sa Bagyong Basyang. Gani nangunay si Governor Pam Baricuatro sa pag-monitor karon dinhi ug gani ania siya dinhi sa command center sa PDRRMO. Gov, maayong hapon. Maayong hapon sa inyong televiewers o kanimo karong puna. Yes. Gov, kumusta ang atong monitoring? Nanaboy mo na monitor ang mga dapit nga nahiagom og kadaot so far and unsa sab ang himong pagpangandam sa probinsya? Ang amo ang report as of now na nay footbridge sa Dalaget, no, Mantalungon nga naguba na ug di na maagian. Naa say reported flooding from Toledo, San Claudio, no, Barangay Claudio, ug also sa Danao naa say portion sa poblasyon nga nagsugod na. But ato nang gideploy ang ato ang mga vehicles, no, rescue vehicles ug ato ang tuana sa dumanhog aron dade. But so far, Gov, wala hinuoy mga casualties so far. Simba ko lang atong na-monitor. Wala pa simbako, no, wala gyud, hopefully wala gyud mga casualties, naa na tay mga evacuees. Ang reported diri karon sa PNP board na atay mga 4,000, unsa exact number na today, 4,000 plus nga evacuees karon. And the province of Cebu, we are preparing hot meals for our evacuees. Gov, finally ato ang mensahe sa ato mga Cebuanos. Ang ako lang mensahe na maminaw ta ug mutuo ta sa mga
advices o instructions sa ato mayor o mga local officials for our safety. Thank you kayo. Daghang kayong salamat, Governor Pam Baricuatro. Ug so far, Ses, mao ka na ang latest gikan dinhi sa command center sa PDRRMO. Ses? Daghang salamat, Luan May Rondina. Sa nagpadayong monitoring sa Balitang Bisdak News Team, kumusta ka ang pagpangandam sa mga lungsod sa paglabay sa bagyong Basyang dinhi sa Sugbo? Gikan sa lungsod sa Bulhoon, atong dawaton ang live report ni Nico Sereno. Nico? Ses, nabatyagan sab karong adlaw dinhi sa Southern Cebu ang epekto ni bagyong Basyang. Mukapina sa usa ka kilometro ang linya sa mga sakyanan nga nagparking, kasagaran sa mga dagkong trucks. Ingon ani kataas ang pila sa mga sakyanan nga naabtan namo sa National Highway sakop sa may bato, Sambuan. Pulos buot makasakay sa biyahe sa mga barko padung Negros Oriental nga pabiling suspendido karon. Sukad pasado alas 11 sa gabi ni atong Miyerkules, gikanselar na ang biyahe sa mga barko gikan sa mga pantalan sa Sugbo. Pupareha ang sitwasyon sa mga pantalan sa Southern Cebu nga nasuroy namo. Pulos nagpaabot kanus matugutang makalarga pagbalik. Sa mainit port sa Oslob, nagtambay na lang ug nagpalabay sa oras ang mga driver ug pahinante nga mulawig unta paingon sa Dipolog City ug Dapitan City. Kung kadaghanan sa mga truck, walay karga ug mga banyera na lang sa isda ang nahabilin, adunay usa ka truck nga gikargahan og mga dressed chicken nga gisigurong operational ang refrigerated van aron dili madaot ang karne sa manok. Wala may mo kay bagyo man. Amo gina basta biyahero, ginatutukan ko man pandar ang freezer. May sarili man sa ng engine ba? Malangan pag chicken na diyan. Tubila na. Tunga pa man ang krudo, dagan pa. Mag-uul po tayo kay atong pamilya to asa layo. Ang sao na ang tadi. Tawag-tawag lang dito, pamilya. Sa Liloan Port, sa lungsod sa Santander, giakomodar sa ilang elementary school ang mga na-stranded nga pasahero. Ang biyahe nila padung sa Negros Oriental. 14 ka mga tao sila kaganihang buntag nga pulos pa biyahe padung Negros apan gipahiluna lang una sa mga classrooms aron makapahuway. May libreng painit ug kape nga gipanghatag sab ang taga-barangay kanila. Namon jud uban nga message mo nga dito pa sila or mangita sa ka-check-inan lang kay nagkabang pong resort diri sa amo nga pwede ra ka-check-inan. Mostly mo gud inay basta way biyahe ang mauna gid diri ang mga stranded. Okay. O nya ang mga lokal sa nya pa man sila gud kay maglantaw pa man sila sa sitwasyon sa kuan kining bagyo. Sa ubang bahin sa Southern Cebu, hugot ang monitoring sa dagan ni bagyong Basyang. Sa lungsod sa Bulhoon, gigamit sa mga personnel sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang ilang public address system aron mapahibaw ang weather advisory sa mga mulupyo taliwa sa hulga sa bagyo. Kaganihang udto, grabe kakusog ang uwan nga nasinati sa lungsod. Sukad kagabi, natagamtaman sa halapad nga bahin sa Sugbo ang pagbunok sa uwan, dunay ubang mga lugar nga nagbinuntagay gyud. Sa barangay Sangat sa lungsod sa San Fernando, dunay bahin sa highway nga gibaha apan maagian gihapon sa mga sakyanan. Ses usa sa gi-monitor sab karon sa mga otoridad dinhi sa lungsod sa Bulhoon tung nahimutangan ang Lusapon River. Karong hapon mikuyog ta sa mga personnel sa MDRRMO nag-inspeksyon ni sila sa pipila ka bahin ning maong sapa. Usa silang giadto kining paingon sa may sitio Kalimang sakop ra dinhi sa barangay Poblasyon. Nagpahimangno ni sila sa mga residente sa atbang nga bahin sa Suba nga dili na mutabok karong panahon na kay taas na kaayo ang level sa tubig. Doon na kuno alternatibong agianan sa bukid lang hinon mag-agi, medyo layo lang hinon ang distansya. Sa ka residente aton hinabi kaganiha gusto gyud unta niyang mutabok o makatabok ang iyang bana ug ang iyang anak para pag-uban sila karong gabi una agi og pagmatngon sab kung unsay mahitabo karong gabi una kung magpadayon pa kining mga pag-uwan-uwan apan pahimangno sa mga otoridad magbantay gyud labi na kining mga nanimuyo haduol sa Suba kay
posibleng musaka ang level sa tubig sama ni atong nahimutangan ni akong likuran karon parte gyud gihapon sa Lusapon River dakong waterway dinhi sa lungsod sa Bolhoon. Padayong nag-uwan karon mga oras sa ses apan dili hinunan inana nakakusog itandi kagani mga alas 2, alas 3 sa hapon nga kusog kaayo ang uwan ug ang paghuros sa hangin. Mo kanang latest gikan diri sa Southern Cebu ses. Daghang salamat ug amping mo diha Nico Sereno. Gipa-evacuate ang mga residente sa lain-laing lungsod sa silingang probinsya sa Bohol ug sa Negros Oriental tungod sa hulga sa bagyong Basyang. Ini ang report ni Orchid Silapingkaw. Gipatuman sa Bindoy LGU ang preemptive evacuation sa ilang mga residente kagabi dihang nagaduol pa lang ang bagyo. Parte kini silang pagpangandam sa posibleng pagigo sa bagyo ngadto sa ilang lungsod. Tungod niini, gimando sa mayor sa Bindoy ang pagpa-evacuate sa mga residente nga nagpuyudol sa sapa sa barangay Kabugan ug sa poblasyon. Hingpit nga naguba ang dike sa barangay Kabugan dihang misaka ang tubig sa sapa niini ni adtong January. Naguba usab ang naginusarang hanging bridge ug pila ka balay ang nasudlan sa baha. Apil sa mga gipabakwit ang mga napuyudol sa dagat sa barangay Dumulog ug sa Tinawgan. Sa dato sa Bindoy LDRRMO, ana sa 283 ka mga pamilya o 1,049 ka mga individual ang gipabakwit sila ilang evacuation center sa lungsod. Gipangatagan na usab sila og mga food packs. Sa kinatibuk ang Negros Oriental, miabot sa 412 ka mga pamilya o 1,439 ka mga individual ang gipabakwit sila laing LGUs. Pinakadaghan ang gikan sa lungsod sa Bindoy, Tayasan, Gihulngan ug San Jose Negros Oriental. At yung kabugan mong grouper, kanang may special address dinner mo mga lulaying areas, kasi kung sa poblasyon, kahit portion siya ng mga sa mga lulaying areas, mga pagyo, nagpikyo. Nakasinati og walay hunong nga uwan ang probinsya sa Bohol nga dala sa bagyong Basyang. Tungod sa hulga sa bagyo, pugsanon nga gipabakwit ang siyam ka mga pamilya sa lungsod sa Kandihay. Matod sa hepe sa Kandihay MDRRMO, posibleng madugangan ang gidaganon sa evacuees nga nagpuyo sa flood ug landslide prone areas. Tumong sa LGU ang zero casualty. Sa monitoring sa Bohol PDRRMO, anaa sa 3,947 families o 11,226 individual ang namakwit. Generally, walay impact si bagyong Basyang for Bohol. Walay damage to properties or infrastructures, wala po reported casualties. Doon lang tayo increasing number of evacuees. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Nangalunod ug nangaguba ang 12 ka mga motorbangka sa Caubian Island sa Lapu-Lapu City tungod sa bagyong Basyang. Samtang bisan pa man sa pagkanselar sa biyahe sa kadagatan, ubay-ubay gihapon nga mga pasahero alang sa Ulango Island ang midagsa sa Angasil Port. Si Luan Mirundina sa report. Wa na'y nahimo kining mga mangingisda sa Caubian Island kundi ang paghipos na lang sa ilang mga sakayan nga nangalunod ug nangaguba nunod sa nasinating dagkong bawd pasado alauna kaganihang kadlawon. Ang Pag-asa una nang nipahimangno nga posibleng masinati ang storm surge samtang nagdanga-danga pa ang bagyong Basyang hangtod nga makalabang kini sa Kabisayan. Matod ni Caubian Barangay Councilor Kathy Meyers nga samtang ubay-ubay sa mga mananagat sa Caubian ang nakat-on human nangaguba ang ilang mga sakayan atol sa bagyong Verbena apan may pipila gihapon ka mga mangingisda ang nikumpiyansa nunod sa taho nga Southern Cebu ang posibleng maigo sa bagyong Basyang. Ang more on mukuan mi kung specific ari na dapit sa north of Cebu kay murag mo agi gid dapit sa may hawig diha sa may isla sa Caubian gud. Sagad sa mga nangaguba nga mga bangka kadtong gipwesto habig sa open sea. Samtang kaganihang buntag, nag-apod-apod na usab og mga relief boxes ang barangay ngadto sa 648 ka mga pamilya sa naasoing isla. Mato di Council Mayors, sukad Martes pa wa kapanagat ang mga taga-isla sa Caubian tungod sa dagkong bawd. Nag-advise nami nga nagi-activate namo ang BRT sa barangay nga monitor lang jud katong mga prone kay sa storm surge nga mga balay. So wala lang sa gipa-evacuate lang sa sila diri sa gym o sa kuan diri sa school. Sa pikas bahin, bisan pa man kung gipaubos paghihapon sa wind signal number 1 ang tibok lalawigan sa Sugbo,
Ubay-ubay gihapon nga mga pasahero alang sa Olango Island ang nidagsa sa Angasil Port sa Mactan. Ang mag-inahang Julie ug Jason Villahermosa sukad kaganihang alas 4 pa sa kadlawon nagpaabot og ferry nga masakyan paingon sa Olango Island. Schedule sa confirmation ni Jason karong hapon sa simbahan sa Santa Rosa, busa na masin gayud silang makasakay paingon sa Olango Island. Kaslunon si Jason sa iyang girlfriend karong Abril, busa mahinungdanon nga makonpirmahan na siya. Pero dapat sa'yo pa, dapat tuan na untami dito kay para sa ilang exam ba. Ako na muray examen bitaw sa simbahan. Ana ba? Na sila'y kanaansiranan dito ba? Ya. Mao lagi na tanggong mi diri. Huwat-huwat lang mi unsay advice sa Coast Guard. Kay nag-anam-anam og kadaghan ang mga pasaherong nidagsa sa Angasil Port kaganihang buntag, may mga personal na usab sa DRRMO ang nisusi og nilista sa mga pasaherong posibleng ma-stranded. Sa ilang ihap, kapin sa 70 ka mga pasahero ang nidagsa. Nabuhian og paglaom ang mga pasahero kay ang ferry nga taud-taud nang nidunggo sa Angasil Port ni panaog man sa damyo niini ug may personnel usab sa Coast Guard ang naabot. Apan napalaw sila kay gihipos ra usab og balik ang damyo ug wa sila tuguti sa Coast Guard nga makalawig. Busa ang uban nanguli na lang. Gipasabot sa Coast Guard ug sa mga personnel sa naasong shipping company nga ang presensya sa ferry dinhi sa Angasil Port wala nagpasabot nga adunay biyahe. Gani nag-take shelter kini ngadto sa Hilton Wharf ug nianhilang kini sa Angasil Port kay mopalit og pagkaon ang ilang crew. Namagutay signal number 2 ma'am nga gi-issue sa Pag-asa ma'am diri sa Cebu City ma'am. So all vessels ma'am na within this area ma'am is bawal kita mo biyahe ma'am. Bisan pag duol pa ni diri ma'am kay makita po na to ma'am nga medyo bawod man pud ma'am. So karong adlaw wa gi biyahe sir. Wala gid ma'am. Until further notice pa na ma'am gikan sa Pag-asa ma'am. Gisusi usab sa Balitang Bisdak News Team ang Port of Punta Engaño ug gikanselar usab ang ilang mga biyahe. Gani ang ferry nga didto sa Angasil ni pasalipod una didto ug gigaid. Apan nabantayan namong aduna gihapoy nagdiving habig sa barangay Punta Engaño. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Human sa kusog nga pag-uwan kagahapon na sinati ang pagbaha sa Cebu Trans-Central Highway sa Balamban, Cebu. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita ang baha sa kalsada. Tungod sa sitwasyon sa lugar, may pahimangno ang MDRRMO Balamban sa mga motorista nga mag-amping ug kung mahimo, likaya na lang una ang pag-agi sa maong lugar. Samtang sa Dakbayan sa Toledo, midahili usab ang yuta sa ubos nga bahin sa Barangay Hall sa Kapitan Claudio kaganihang buntag. Gumikan niini, giawhag ang mga lumulupyo sa maong lugar nga magmatngon. Wala hinuoy na tala nga naangol sa maong insidente. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mihikling sa mga evacuation center ang mga residente sa Talisay City. Kung ngano, atong sayran sa report ni Alan Domingo. Mingaw ang kabalayan sa daplin sa dagat sa Barangay Dumlog, Dakbayan sa Talisay, sama sa dagat nga walay kisaw. Apan kay ngiob ang palibot nga alang sa mga mulupyo daw nagdala og dili mahulagway nga kahadlok nga basin mo kalit lang kausab. Busa lang andam na silang daan aron dili na maunhan sa katalagman sama sa nahitabo kaniadto sa Bagyong Tino nga silang tanan naapsan sa katalagman. Kini ang van nga gipadpad sa Bagyong Tino niadtong Nobyembre 4 sa baybayon diri sa Dakbayan sa Talisay, busa di kalikayan ang kahadlok o kabalaka sa mga tao sa susamang kalamidad karon Bagyong Basyang. Di nang uban kanila nihikling na sa mga evacuation center. Dinhi sa gym sa barangay may pasilong ang dulaan sa usa ka katos ka pamilya o 300 kapin ka individual. Nag-star sila sa mga modular tents nga gi-provide sa barangay. Sagad sa mga bakwit kadto mga nawagtangan usab og mga balay nga gibanla sa Bagyong Tino. Dili man ingon kakusog sa Bagyong Tino ang basyang apan managsama ang kahadlok nga gibati nila dihang miigo ang Bagyong Tino, busa naniguro na lang silang daan. Kuya bitaw mi sir kay labi na dool kay dagat diri. Trauma na mo sa Tino. Oo, kay akong bana na ano baya sa Bagyong Tino nya naka-survive ra. Na-trauma met Tino kay ang among balay ni lisod man ang tubig. Mas maayong muhikling na lang yun. Oo, muhikling lang yun. Wag yun nabilin sa mong butang ay hurot. Ang amo ang kapitan nagrekorida sa gituyog yun sa tibuok Dumlog para lang yun nga magpahibaw nga i-force evacuation
para paglikay sa simbako ug ang kalamidad mo kuan jud nga ang heavy rain. Sa nag-ung-ong nga hulga sa panahon, mas labaw nga apektado ang mga bata nga gilingaw lang nila ang kaugalingon sa pagduwa. Samtang ang uban nangyawat pa nga makapangisda o nagpundo sa baybayon. Hinon, gipanghipos na nila ilang masakayan. Hugot nga monitoring usab ang gihimo sa mga otoridad alang sa pagsiguro nga luwas ang mga tao. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gipahigayon karong adlaw lukup nasod ang Kapuso bloodletting activity. Dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, ubay-ubay ang nisadong sa panawagan sa GMA Regional TV sa atong mga kapuso nga modonar og dugo. Ang daotang panahon nga nasinati nga epekto sa bagyong Basyang, wala makapugong sa atong mga kapuso nga moadto sa Ayala Mall Central Block. Kini ang usa sa mga tinuig nga kalihukan sa Kapuso Network isip abag sa Philippine Red Cross aron makalikop og pondo sa dugo nga gamiton sa nagkadaiyang medical situations. Pinaagi sa bloodletting activity tumong sa Kapuso Network nga makatabang sa tinuig nga panginahanglan sa PRC nga makalikom og kapin sa 1 million ka mga bag nga dugo. Sa atong mga kapuso, daghan kaayong salamat. Ang inyong dugo nga gidonar tabang sa uban para padayong mabuhi. Mga kapuso, atong tan-awon ang bagong episode sa Magpakelanman, nga viral yaya in Singapore. Pagabidahan kini nila ni Ricky May Davao isip Nolin, Jackie Lu Blanco isip Aling Bing ug uban pa. Tanawa ugma ang sugilanon ni Nolin alas 8:15 sa gabi sa GMA Network. Sa mga gustong mapalapdan ang ilang kaalam sa physics, tanaw na kamo sa I Believe din atong makauban si Chris Chu, Roxy Smith ug si Mick Mick. Sa karong episode, atong matun-an ang The Impossible Triangle, The Devil's Fort ug The Impossible Staircase. Matanaw ang I Believe matag Domingo sa alas 9:35 sa buntag sa GMA. Mihangyo sa mga netizens ang Talisay City LGU nga likayan ang pag-share sa mga post sa mga pagbaha nga nahitabo ni adto pang bagyong Tino. Ani ang report. Gipasabot ni Mayor Samsam Gulyas nga ang pagpasagad og post sa mga photo o video nga unverified o wala pa masusi kung tinuod ba o dili, musangpot lang sa kabalaka o kaguliyang sa publiko ilabi na sa mga Talisaynon. Ang mga barangay nga nahimutang sa Mananga River nakasinati og grabing pagbaha atol sa bagyong Tino nga mibanla sa ilang kabalayan. Gipakita sa mayor ang hulagway sa alas 10:30 kagabi sa Mananga River habig sa barangay Tabunok. Laing hulagway sa Mananga River usab sa habig sa barangay Dumlog nga normal lang ang level sa tubig. Laing mga hulagway sa Mananga River nga gipost usab sa mayor sa iyang social media sige ganihang buntag nga nagpakita nga normal lang ang level sa tubig. Gahapon sa hapon, nagtigom ang Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office aron kapangandaman ang epekto sa bagyong Basyang sa mga dapit sa dakbayan nga sagad bahaan ug makasinati og pagdahili sa yuta. Gahapon usab sa hapon, gisugda na ang pag-apod-apod sa City Social Welfare and Services sa mga food pack alang sa mga mulupyo sa Bukirang Barangay sama sa Manipis, Camp 4, Kandulawan, Haklupan, Maghaway ug Tapol nga sagad maapektuhan kung adunay pagdahili sa yuta. Ako si Orchid Lapinkaw, Balitang Bisdak. Giputol ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang iyang pagbisita sa nasod sa China aron personal nga maatiman ang sitwasyon sa lalawigan tungod sa pag-igo sa bagyong Basyang. Gisiusab niya ang mga dapit nga posibleng maigo sa katalagman apil na ang sapa sa Mananga. Ano ang report ni Alan Domingo? Giadto ni Governor Pamela Baricuatro ang Mananga River kaganina aron masayran ang kahimtang niini. Wa pa mosaka ang tubig apan nagsugod na sa pagkalubog maong wa kapugni sa gobernador ang kabalaka. Nasayran nga ang sapa sa Mananga ang nakamugna og grabing kadaot atol sa pag-igo sa bagyong Tino human mipanlas ang baha sa kabalayan nga misangpot sa pagkakala sa ubay-ubay nga kinabuhi. Gideklarar na sa provincial government nga no-build zone ang dapit apan buot masiguro sa gamhanan nga wa na kinabuhi nga may piktuhan sa pag-igo sa mga katalagman sama sa bagyong Basyang. Preparation is key. No, so ako nagpaparar karon sa Moalboal ang ato ang mga meals no ready for deployment, hot meals nato kay dili pa gyud kay na mga packed meals no kay di pa man gyud kaluto ang naas mga evacuation centers. Giputol ni Baricuatro ang iyang official visit sa China diin sa mosunod pa unta nga mga adlaw siya mahuman apan tungod sa bagyong Basyang dali siyang mipauli.
Mas bugat matud pa ang pagsiguro sa kaluwasan sa mga tao. Di ko mahimutang dito no doing diplomatic job knowing that kita diri na yung maabot nga basyang. So what's the point? Nabahin gyud ako huna so I decided na to come back yun. Samtang 24 oras nga nakamonitor ang pwersa sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office pinaagi sila ang bagong command center nga gigamitan usab nila og mga high-tech nga kahimanan. Akong giauhag ang katawhan na maminaw ug mo follow ug mo respetar ta sa mga instructions sa ato mga mayors ug sa ato mga local Risk and Disaster Management Office no kay sila nagmonitor na sila kuyog namo sa nahitabo karon. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak. Gipabakwit ang mga mulupyo sa mga flood-prone area sa Mandaue City sa Magikay Elementary School. 15 ka mga pamilya ang gipahimutang karon didto base sa ihap sa City Social Welfare and Services. Samtang sa Paknaan, 8 usab ka mga pamilya ang gipabakwit. Padayon usab ang gihimong monitoring sa Mandaue City DRRMO sa mga kasapaan sa Dakbayan. Kaganihang buntag, wala pa'y mga sapa nga miawas. Apan dunot sa padayong pagwan hangtod karong hapon, may mga kadalanan na ang nakasinati ug mga pagbaha. Patay ang usa ka financial analyst sa usa sa mga locator sa Export Processing Zone sa Lapu-Lapu City, human kini gipusil sa sitio Bukid-Bukid, Barangay Pahak. Usa sa mga residente sa dapit ang may pahibaw sa Lapu-Lapu City Police nga dunay usa ka wa mailhing lalaki nga nagbuyod na ug nagkadugo sa pagsusi sa suko. Upat ka mga samad pinusilan ang nahiaguman sa 42 anyos nga biktima kinsa nasayran nga usa ka licensed customs broker. Matud sa Information Officer sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Captain Edsel Pitesio, nga sa ilang investigasyon, nasayran nga wala nagpractice isip customs broker ang biktima, kundi nagtrabaho kini sa usa sa mga locator sa MEPS isip financial analyst. Gani naka-work from home ang biktima. Busa nakugang na lang ang iyang asawa kung nganong napalgan na lang nga walay kinabuhi ang iyang bana. Gisubay pa karon sa kapulisan ang mga establishmento sa dapit nga posibleng adunay CCTV nga nakakuha sa panghitabo. Dili pa makatumbok ang kapulisan sa posibleng motibo sa krimen apan gipadapli na nila ang anggulo nga tulis tungod kay wala man mawagtang ang motorsiklo ug ubang gamit sa biktima. During investigation dito sa crime scene, ma'am, ninaog ng panisiya, ma'am. Ninaog niya sa motor. Una siya gipusil, ma'am. Posible nga nag-istorya kay ang distansya niya gikan sa iyang motor, ma'am, sa iyang natumbahan, ang distansya man og mga 2 to 3 meters, ma'am. Gipaligon karon sa Mandaue City LGU ang serbisyong medikal sa Dakbayan. Subay niini nag-hire ang lokal nga kagamhanan og 5 ka mga dugang doktor nga mi-report na sa trabaho. Matud ni City Administrator Attorney Gonzalo Maligon, i-assign sila sa kabarangayan para sa mga health centers. I-deploy sila sa barangays. So part na sa priority sa mayor, if you know, di ba, ang priority niya is health man. Nakalas ang usa ka habal-habal driver human kini gipusil sa wa mailhing mamumuno sa Purok Sampaguita, Barangay San Roque sa Dakbayan sa Talisay. Giila ang biktima nga si alias Ayan, 40 anyos, taga Purok Lumboy, Barangay San Roque. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, gikan sa sitio Sawsawan ng biktima o giingong giatangan sa mamumuno sukad pa sa kadlaw. Gabisikleta lang, gasulob og bonnet, hinungdan nga dili maklaro ang naong. Sa dayong agi sa biktima, gipara kini sa mamumuno. Dihang gihunong ang motor, diha na gipusil ang biktima sa makadagang higayon. Misuway pa og padagan sa motor ang biktima, apan nahagba kini og gitiwasan pa kini og pusil sa mamumuno. Misibat ang wa mailhing mamumuno ug padayong gipangita karon sa kapulisan. Gida sa tambalanan ang biktima apan nakabsan gayud sa iyang kinabuhi. Nakuha gikan sa crime scene ang kabhang sa mga deformed slugs ug 2 ka putos sa gituhoang shabu. Gitanaw karon nga personal grudge o may kalambigitan sa drogas ang motibo sa pagpamusil. Labi na nga matud pa, adunay nakuha nga 2 ka mga sachet sa gidudahang shabu haduol sa motor nga natumba. May nakita man dong dalawang sachet ng shabu doon sa mismo sa
biktima. Pag dinarali yung victims, yun, doon yung dalawang sasya ng duga na natagak. Mula sa kamay ng biktima. Mula sa kamay ng biktima. Arestado ang usa ka 22 anyos nga babay kinsa cashier sa usa ka kananan sa barangay Linaw sa Dakbayan sa Talisay. Human kini masakpan nga nangupit sa ilang halin nga nabantayan atul sa gihimong inspeksyon sa ilang manager. Unang nasuta nga wala na ang kabahin sa halin nga 1,835 pesos. Atul sa gihimo nga interogasyon, nasuta gikan sa dinakpan nga kapila kahigayon na siyang nanguha sa halin. Ugani natigom niya kini. Iya ra usabi noon giuli ang mututal sa 51,290 pesos nga kinawat nga halin. Sulod sa pipila ka adlaw. Kasong qualified theft ang napasaka batok sa maong suspitsado. Samtang sikop usab ang 24 anyos nga lalaki, human kini masakpan nga maoy nangawat sa usa ka gadget ug halin sa tindahan. Ang tindahan ngayong gikawatan ang gitrabahuan sa iyang asawa. Si alias Ken ang nasakpan tungod matud pa sa kuha sa CCTV sulod sa maong tindahan. Diin gikuha matud pa niya ang 12,000 pesos nga gadget ug 10,500 pesos nga halin sa tindahan. Kasong robbery ang gipasaka bato kaniya. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibukang puwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasud. Maayong hapon mga kapuso ug amping kanunay.